Trending na fruit salad dinhi sa Iligan City nga ginadumog sa mga tao usahay dili mapugngan sa traffic enforcer na matraffic dining dapita kay muhapit og mopalit jud ang mga nakasakyanan ug mga nakamotor. Yo, what's up mga sir? Welcome sa atong kaon Surrey episode 4. Naaday ta dinhi nagsuroy-suroy karon sa may unahan sa Palao Market kay na curious ko nga anong ginadumog sa mga tao ang fruit salad dinhi. Mao karon atong tilawan kung lami bagyod. Mo ni ang trending salad yani for only 20 pesos. Then kung gusto ka take out 25 pesos. Sa isa Saka, yung plain na ikon na Sara. 25 no? ako'y 35 kasi gusto ko yung pinakamalaki. Kaya sa Pay daw kayo. 24 at the seal. Okay, 24. so sa imong 20 pesos is mabusog na kanin no? And then healthy pa yun atong snack. Grabe yung kadako kayo. Mabusog na yun kanin ba? Imo, Kajis. Sili makuha 60 ba? 60 ang sukli. Yes. Suki na, taro na. Imo, sir. 20. Matag just off. So ilang fruit salad is na yung may boko, watermelon, saging, apple, o liso sa watermelon. Grapes. Sa kay nali sa grapes diyan, you know, Boko. o kwan. Nabay pa ni apple. Or kwan, good for two na bitaw siya. Ay, magtutunan sa'yo 20. Pila ni? 25. 25 to 20 eh. Pinaka kwan gis no, may gis. Huwag na kang kapila. Imo yan. Oh. Sana. So karon kabalo na ko nga anong dumugon ilang fruit salad sa mga tawo. Kay lami og creamy kaayo. Pwede ka makapalit og 10, 20, 25, 35 ang baso sa ilang fruit salad. Sa barato nga presyo, mabusog na ka og masustansya pa. Unsa pa lang nga yan? Sorry na og mag fruit salad na ta.